Pipila ka mga lugar sa Davao Region ug General Santos City ang apektado sa nasinating high tide o pagtaob sa tubig sa dagat. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, lakip sa apektado sa high tide ang Davao City. Busa na pahimangno ang Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office ngadto sa mga nahimuyod sa coastal areas nga mag-igmat sa lakat sa panahon. First time dito ba? Wala ka tuig? 2001. Karoon pa rin natabotan? Oo, karoon may tabo. Nakurat ang mga mananagat sa General Santos City Fishport. Martes sa buntag, dihang kalit matud pa nga misaka ang level sa tubig dagat nga mitupong na sa concrete ground sa Fishport. Hinoon, mihubas rasab ang level sa tubig paglabay sa pipila ka oras. Sa barangay Aplaya sa Hagonoy, Davao del Sur. Lunop na, lunop. Misaka sab ang level sa tubig dagat. Midagayday ang tubig padulong sa kabalayan nga nakatukod sa baybayon. Mihubas ra ang tubig human ang usa ka oras. Misaka sab ang level sa tubig dagat sa Santa Ana Wharf sa Davao City. Miabot sa hapit tuhod ang level sa tubig sa lalom nga bahin. Lakip sa nasudlan og tubig ang Magsaysay Park. Sumala sa Coast Guard Davao Station, mas ipakusgan nila ang monitoring sa sitwasyon sa mga pantalan, labi na kung dunay high tide. Kami is nagmo-monitor, mas pinainting lang namin yung mga security namin dito sa mga pantalan. Yun ang ginawa namin, dinagdagan namin ng mga tao and yung mga security. Sumala sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office, ana sa 6.2 feet ang level sa high tide. Nagpagula og pahimangno ang ahensya nga mag-igmat labi na kadtong namuyo sa coastal areas sa pagtaas sa level sa tubig dagat. Gilayong mubakwit o galing hilabihan ang pagsakan ini. Ang BDRMO sa Barangay Sentro Agdao, andam o galing dunay mga maapektuhan sa pagsaka sa level o kusog nga balod sa dagat. Hinoon, kampante na sila sanglit na abot na sa ilang area ang konstruksyon sa coastal road nga mao'y mubabag sa tubig una makaabot sa baybayon. We have the feeling of security karon nga and we are in a highest safest situation din sa among barangay Santos San Juan nga natauran or naagian mi ani ana nga to ang usa sa mga nindot ug maayong proyekto sa ato ang panggumahanan nga naana na ng coastal road karon dinhi sa akong barangay. Sara, base sa tide forecast, unyang 8:21 sa gabi, makasinati na sa bug high tide. Sa karon nakasinati ang coastline sa Davao City ug slight seas. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.